Unsa, unsa? Nakadaga, daga na bunga sa bayabas. Bakit di ba na bayabas lumsito man na? Tarong nga to klaro. Bibi, bibi, bibi. Ay, dili uy, dili bayabas. Dili man ni bayabas. Buogon man ni. Dili bugon. Buogon ba? Ikaw bugon? Buogon oy, buogon. Ah, buangon siguro. Hala, wala mo yung nasa inyong lola di ay ang tawag ani buogon. Buogon, lahi na buogon kay diri na sa dunggan. Nawa na lagi siya buog. Nawa mo ni buog oh. Oo. Kanang ni agas. Hoy, hoy, paminaw mong tulo. Pareha lang mong mga nagamay da. Usa man din na. Dili ni bayabas, dili ni kanang unsa to Ay, ma. kukumilon. Lumsito. Kukumilon. May pa kanang suksok nimo kumilon aron mo bugdo na. Ini kay Manchinitas. Unsa man taon mo? Ay, sa kasi manchinitas sa Manchinitas, oy. Taka man mo eh, lahi ra man Unsa na. unsa man na? Lumsito lagi ni sa taka jud mo. Sakto sa uy. kay. Tura ang sakto nimo. Kuan man ni. Ah, pakwan. Dili. Pakwan, dili. Ah, pakwan kato ng green kaayo. Ah, pakto. Duha man eh. Ikaw empak. Pakto. Lubi siguro ni kay parehas man siya sa lubi. Ha? Sa Dili oy pataka. Taka mo mo lubi kay naa Lugo, kay kanang kuan ang lubi di ari god. Taka man Uy, uy, uy. uy. Di lang ta maglalis sa pag-akaon na kani. Uy, uy, uy. Uy, tag-iya ni. Tagiya na doon. Nagpanda na tag-iya. Kita ka ng balay, kita ka ng balay, kadako ang balay. Ingon ra ba nga ang tag-iya diri kay kanang kanang isog kaayo. Ay, dito masakpan sa tag-iya. Kaong tao. Nang Aw. way suka-suka. Ay, na teknik niya na ako Nya, kuan mo saon. kamong gagmay kay muglawas. Pamuniton ra mo pasipitan na mo anak. Na ako teknik ang kani. Ang kani siya kani. Oh. Ibutang na siya sa di ari sa totoy niya. Nya? Oh, di ari ba niya? Mapamit-pait na siya paana siya. Ana mo. Ako'y mapatyan. Ako'y mapatyan sa tag-iya. Pati hayaya ninyo. Buwas, buwas na nimong idea. Oy, usa di ang kanila ibutan sa lubot para para pareha ra kani Oo, kuan. na kayo. Ah, sa to kato ni. Ah, katuni, Oh, ah. Katong katong iyang kanta ba? Ha? Si Tony. Isa na si Tony. Ang Tony sa mo nabuang man. Ha? Tony Fuller, oy, Tony Fuller. Sa kuno sikat kayo ba katong Sa ba kato na kuan ba baka naman iPhone 14. Oh, di ba na? Bahala mo diha. Ala, Grace, para imuha gini. Bayabas, bayabas lagi. Bayabas. Bayabas lagi na. Wait lang. Ako'y tahimik na sa umpisa. Inuulitin. Uy, nawadaan pa lagi ko. Buogon lagi. Uy, buogon. Tanawa. Tanawa. Na, Murag, naggat. murag suwang ni Grace. Uy, kaon na natin na. Uy, kung tanin isang mo. Uy, kaon tanin isa. Uy, dili. Uy, bahin ta, bahin ta. Bahin ta. Di, di. Uy, uy, uy. Hala, ayaw, uy, mapusa na ang bugas. Ay, sa ito na. Hala! Hala. Kamo ha? Ang bugas ni Grace. Nga nang itato na ninyo kay Bito. Patay. Ang kay Mito. Ay, wala din nakatagan. Wala din nakatagan niyo. Ah, sorry. Wala nakatagan. Kay Mito na ni Tel, di na anak kasama mo. Ipangkiha man kita mo Tisa, tisa. Oo, sila man. Ibalik na ang kay Mito, ibalik. Ibalik og pampilit sa puwan. Saan man ibalik? Okay, lamay, lamay. Hinahinayi lagi kay mapusa na ang bugas ni Grace. Ala. Oh, tanawa. Sus kamong kamong mga bataan mo, mga hilabtanan kayo mo. Tama, tisa lang. Panglayas mo Tisa, isa. tisa, man, tisa. Unsa? Unsa kay Mito? Kay Mito di na. Ang kay Mito ba kato ng brown o color? Na kay Akong Mito laya nga na. green. Dili, dili ka nang Oh, hilaw pa. Buong. Ay, tagsa, tagsa, ta, tagsa, tagsa. Ma'am, patuya na magagbataka, ma'am. Kani, bayabas ni. Bayabas na kada kung kay Mito ana. Buogon lagi na. Buong, di sa buogon. Buong ni dili ka Mito, dili ni bayabas. Kay Mito na, kay Mito. Imuhang kaguling tanong. Muna kung hindi ka mami. Oh, tinya ano tinya sama. Dili na tinya tinya. Oh, Kay Mito. Kay Mito.